journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, tanker truck na kargadong kemikal nahulog sa pangpang sa Barangay Suwawan, Marilog District, Davao City. Security guard nga nagpalit lang og bugas gipusil patay sa Kidapawan City. Sa detalye sa atong mga balita, nahagbong sa pangpang sa Barangay Suwawan, Marilog District kagabi ang usa ka tanker truck nga kargadong kemikal nga gikamatay sa driver o gikaangol sa pahinante. Gipaamping ang mga residente sa lugar kay peligroso sa panglawas sa tao ang kemikal. Midagayday na sab sa Suwawan River ang kemikal o gididan una ang mga residente nga maligo sa sapa. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nangolekta na og water sample ang taga Department of Environment and Natural Resources gikan sa Suwawan River, Suwawan, Marilog District, Davao City pasado alas 11 sa buntag kaganiha Agosto 2. Kini aron mapalawman ang investigasyon ug masuta kung positibo ba sa makahilo nga kemikal ang sapa sa Suwawan human gituuhang midagayday ang kemikal gikan sa usa ka tanker nga nahulog sa pangpang daplin sa dalan pasado alas 11 kagabi Agosto 1. Sumala sa taga DENR, 5 kaadlaw pa gikan karon mugawas ang ilang findings ug didto mahibaw-an kung unsa nga klase sa kemikal nga nahimong hinungdan sa kamatayon sa isda ug unya ang perdisyon niini sa mga tawo. Daling nag-inspeksyon ang taga City Disaster Risk Reduction and Management Office aron tan-awon ug sutaon ang sitwasyon aron malikay ang katawhan sa dugang perdisyon kung anaaman. Base sa itong initial nga research, so medyo poisonous gini siya. But as of the kung doon naging sa gitawag nga irritants, kung doon ay contact nga kuan, poisonous gid siya, no? Pero as to the details, dili ko kay story na kay that's beyond my knowledge. But one thing for sure, kini siya nga klaseng chemical, delikado gini kung doon ay direct human contact. Nangaita og tabang sa to ang DNR EMB kay sila gyud ang makadetermine na, no? Kay sila ang doon nagyoy expertise. So mo na nga sila gyud atong gitawagan para makakadak og investigation. Gisusi sab sa taga City Agri ang lugar, pinaagi sa pagpalupad og drone aron ilang masayran ang gilapdon sa danyos nga posibleng naapektuhan sa nahitabong insidente. Sumala sa mga residente, nakatulog na sila apan nakadungog sila og kusog nga lagubo. Sa ilang pagsusi, ilang nasayran nga nahulog sa pangpang ang tangker ug posibleng nabangga una kini sa poste, una nahulog sanglit makita sa lugar nga natumba ang poste sa kuryente nga duol sa balay sa mga residente. Oh, kadungog mi. Mo pay pag na mo buting buto man gyud. Wala mo dito ma'am no dayon. Wala, diri naman pug sir kay ako ba na adto man dito. Pero ako diri di ko mo adto to kay mahadlok og naipatay. Mo to siya nga nalagi daw sa kinanahog, tangker. Sa report sa Marilog Police, gila niini ang namatay nga driver nga si Pasiano Flores Doydura Jr., 39 anyos, ug residente sa Purok 1, Barangay Tubo-Tubo, Moncayo, Compostela Valley. Samtang ang pahinante nga naapakaron sa ospital, gilang si Jerwin Tumiklas Ginandam, 27 anyos. Nakarehistro ang sakyanan sa ngalan ni Jeril Balyares, residente sa Zamora Street, Maluloyon, Molavi, Zamboanga del Sur. Sa report sa kapulisan, gisaysay ni Ginandam nga ilang gilawig ang Davao-Bukidnon National Highway paingon sa Davao City ug sa ilang pagbahada dunay misugat kanila nga mikawit sa ilang linya, hinungdan nga gikabig sa driver ang iyang sakyanan, hinungdan nga nahagbong sila sa pangpang. Anana karon sa St. Peter Funeral Home sa Kalinan ang patayng lawas ni Doydura. Nabtan pa sa Newsline team ang mga personahe sa Environmental Management Bureau apan nagdumili kining magpa-interview. Alas 11 nahitabo ang insidente ug tungod kay walay signal sa inisgutang lugar, pasado alas 7 na sa buntag kaganiha, nakuha sa Urban Search and Rescue Unit sa Central 911 ang patayng lawas sa driver sa tanker truck nga nahagbong sa pangpang. Dali sab dayong gidala sa ospital ang pahinante. Nadugay ang mga rescuers sa paghawa sa patayng lawas sa driver, sanglit, isog ug baho ang kemikal nga karga sa tanker. Kargadog caustic soda o nailhan nga sodium hydroxide ang tanker.
Ang sodium hydroxide usa ka chemical nga common nga ginagamit para sa acid-base titration. Ang sodium hydroxide sagad gamiton isip salt spray testing, gamiton sa pagpanglimpyo, paghimo og sabon, pagtanggal sa mga nabara, relaxer, paint remover, pH control of the solution, esterification and transesterification, gamiton usab kini sa pag-eksperimento ug uban pa. Gitabangan sa mga personahe sa Bureau of Fire Protection 911 ug Disaster Office ang pag-clearing sa lugar aron malikay sa kadaot ng katawhan. Nanawagan si Baluran ug ang 911 sa tanang residente sa lugar ug sa mga kasikbit nga mga barangay ug sa mga lugar nga modagayday ang Davao River nga mag-amping kay peligroso ang kemikal. Nanawagan na sab ang Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office sa tanang residente sa Davao nga dili usa maligo, mamingwit sa mga sapa sa Davao River karong mga panahona. Ang Suwawan River, usa sa mga sapa nga nasumpay ang dagayday sa tubig sa Davao River, maong kinahanglang maglikay. Nahulog dito sa nag-spill dito sa sa Suwawan River. Nakita mo ko na mo nga namatay nga mga isda. So delikado siya. So meaning harmful yung chemicals kaya nga nung patay gani ang isda. Dili lang usa sila, no? Gani mga activities within the Davao River and Suwawan River from Suwawan area na dili lang usa pag-swimming, pag-fishing, no? Along Davao River kay Ang Davao River ang ikatulong pinakadakong sapa sa Southern Mindanao kung diin dito magtapok ang tubig gikan sa mga sapa sa Suwawan, Tamugan, Lamanan ug Siaw River kay tungod duol kini sa kabukiran. Ang Davao River dunay kapasidad nga makahatag og 70 hangtod 80 ka kubiko sa tubig matag segundo sa baba sa sapa. Ang tubig nga gikan dinhi ginagamit pangligo, panghugas ug dunay mangisda. Usasab kini sa ginagamit sa irigasyon ug dunay river rafting sa Barangay Lacson. Usasab kini sa ginakuhaan og grava ug balas sa Davao City. Ing ani kamahinungdanon ang Davao River. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Nangahadlok ang mga residente dool sa Suwawan River. Human dunay misagol nga peligrosong kemikal sa sapa nga posibleng makaapekto sa ilang panglawas. Ang mga residente sa dakbayan dool sa Davao River gitambagan nga dili usa maligo o maghimo og aktibidad sa Davao River tungod sa posibleng epekto sa caustic soda nga midagayday sa Suwawan River. Kung nangahadlok ang mga residente dool sa Davao River, unsay gibate sa mga residente nga dool mismo sa Suwawan River? Atong sayron sa report ni Regilan Iyama. Nangahadlok ug ang uban na nabon sa ilang ilong tungod sa kabaho sa kaisog sa kemikal nga nayabo gikan sa tanker truck nga nahagbong duol sa ilang panimalay nga pipila lang katikang gikan sa Suwawan River. Matod sa pipila ka mga residente, halang sa ilang ilong og sakit sa kuto-kuto ang ilang gibati sa dihang ilang nahanggap ang hangin nga hinungaw sa kemikal. Tungod sa insidente, nanawagan ang lokal nga pangamahanan sa Davao nga dili usa mga ligo sa mga sapa nga konektado sa Davao River tungod kay ang isda o kasili duol sa Suwawan River nangamatay. Ako sir, nag-on po na ako sir nga na yung chemical gid kay mo kuan gid ba mo. Inig mo abot sa imong kuan halang sa imong ilong. Nahadlok ni sir kay naay mga igsoon, mga daghang tao diri sir ba nga. Ang hadlokan po na ako sir ang mga ubos kanang sa among tubig kay siyempre naman ay mga isda. Ang cause ana kay mga matay tong bisag ang gagmay ug dagtong isda mga matay gid. Nangatulog na ang mga residente sa dihang kalit sila nga kadungog og kusog nga buto, hinungdan nga ilang gisubay. Samtang gisaysay usab ni Marjon nga dili maapektuhan ang ilang gikuhaan og tubig panginom og panglaba tungod kay layo man sa naisgutang sapa ang ilang gikuhaan og tubig. Samtang si Abilino Bulod nahadlok sa epekto sa ilang panglawas ang pagtagas sa kemikal. Akong gisubay na. Wa gani ko mo kuan, wa gani ko mo tunog sa tubig. Ay baho man. Tik tubig na sir sa panglawas sa tao diri. Tawas pa ang sapa diha sa ubos sa nag-pray. Daghan na nangamatay isda. Ang baho sa kemikal mitagas sa gamayng sapa paingon sa Suwawan nga maoy gikahadlukan sa mga residente nga duol sa natabuan sa insidente. Padayon pang gisuta sa otoridad ang epekto sa kemikal
nga misagol sa tubig sa sapa og 5 pa ka adlaw ang gitagal sa Environmental Management Bureau sa DENR una mogawas ang resulta. Tungod sa panghitabo, nanawagan ang City Disaster Risk Reduction and Management Office sa Katawhan nga duol sa Davao River nga dili usa mga ligo o mangisda hangtod nga madeklarang safety na ang tubig sa Davao River. Regilan Yaman, Newsline Philippines, stay safe. Gipusil patay ang usa ka security guard sa usa ka bangko sa Kidapawan City kagabi Agosto 1, 2022. Ang biktima nakadawat ng daan og hulga sa kinabuhi una nahitabo ang pagpamusil. Gikan nagpalit og bugas para sa pamilya ang biktima. Ani ang report ni Marvin Revilla. Patay ang usa ka security guard sa usa ka pribadong bangko human kini gipusil sa wala mailing armado sa 113 Binuligan, Kidapawan City bandang alas 6 kagabi August 1, 2022. Gila ang biktima nga si Rian R. Misahon Minyo, adunay 2 ka anak ug residente sa Purok Lanzones, Barangay Unica, Kidapawan City. Gikumpirma sa asawa sa biktima nga si Ronilyn Martizano nga nakadawat sila og mga hulga sa ilang kinabuhi pinagi sa text, sa cellphone ug chat sa FB Messenger. Kaya wala ko siya na matay. Nalabot siya nag-ingon nga. Ayaw niyo ilagti ng amo na siya nga tao. Ayaw ilagti. Kaya na siya magbayad sa mag-hire. Na makabayad o magpatay sa inyo. Sumala sa igsoon sa biktima nga si Leia Misahon Aklan. Gikan nagpalit og bugas alang sa iyang pamilya si Rian. Sakay sa iyang motorsiklo pag-abot sa mingaw nga kalsada. Giatangan na diay kini sa mga armado ug gipusil. Dugang ni Leia nga nakalakaw ang biktima human gipusil. Apan tungod sa samad nga nahiaguman, nahulog si Rian sa dakong kanal daplin sa kalsada ug didto na sab kini namatay. Kumasunon manggod. Kumasunon siya ba niya pangpang ko sa gilid ba. Namulog sa kusi din sa pangpang di kag niya makaya. Napa may dugo yang kamot di ana man niya dugo no. Kung nga siguro yang dugo nga makagawas ba. Ang duda po namo sunod po siya kusi dayon. Panawagan karon sa kabanay sa biktima ang hinanaling hustisya sa kamatayon sa ilang minahal sa kinabuhi. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe. Gihatod na sa iyang pahulayan si Victor Capistrano kaganihang buntag. Si Capistrano ang empleyado sa gobyerno nga nagsilbing personal assistant ni kanhi Lamitan City Mayor Rosita Furigay sa dihang nahitabo ang krimen sulod sa Ateneo de Manila University niadtong Hulyo 24, 2022. Samtang ang suspect si Dr. Chow Tiao Yumol, ana-ana sa pasilidad sa Bureau of Jail Management and Penology. Kaganihang buntag, gilubong na si Capistrano sa Colonia Cemetery sa Lamitan City. Ani ang report. Sakit nga na maalam ang pamilya, mga higala ug katrabaho ni Victor Capistrano ato sa iyang lubong kaganihang buntag. Si Capistrano, empleyado sa Lamitan City Hall nga nahimong personal assistant ni kanhi Mayor Rosita Furigay nga namatay usab atol sa Ateneo de Davao shooting niadtong Hulyo 24. Gatusan ka mga taga Lamitan City ang mikampanya sa paghatod kang Capistrano sa Colonia Cemetery sa Lamitan City. Usa kami sa ang gihalad alang kang Capistrano. Samta ang suspitsado sa pagkamatay ni Capistrano, Furigay ug sa security guard nga si Genevieve Bandiala ana-ana karon sa Bureau of Jail Management and Penology. Sino ba naman ang hindi nakakakilala sa kanya? He is loved by people of all ages, from all walks of life, regardless of faith and gender orientation. Sa dami ng kanyang kakilala, binibiro namin na pwede na siya magpapagsuhan. Sa bawat isa sa amin, especially those who really impact in our lives, we can say he is really lost. But as believers that there is life after death, his losing in this world is also his returning to our Maker. So in this final moment with his remains, we want to recall our fond memories with him. Everyone knows he is a jolly person, bien bromista. He is good at entertaining
because he wants us to see life from a happy perspective. Grief. Kagahapon, atol sa flag raising ceremony sa Lamitan City, namulong si Mayor Roderick Forigay sa iyang mga empleyado nga magpabiling kalmado ug malinawon ug dili basta-basta motuo sa nagkalat nga impormasyon sa social media. Nanawagan usab si Mayor Forigay. I call on the government to bring justice not just for Mayor Rose, not just for Victor, not just for the Ateneo Guard, but to the late Rolando Yumol, but to the Lamitan as a whole. The government owes it to us, Lamiteños, because we still believe that only real justice and truth can set us all free. Samtang hatagan sa Philippine National Police og medalya ng katangi-tanging asal si Genevieve Banjala, ang security guard sa Ateneo de Manila University, tungod sa iyang pagsakripisyo sa iyang kinabuhi aron unta sumpuon si Dr. Yumol sa dihang gipamusil niini si kanhi Mayor Rose Forigay ug si Capistrano. Una nang nagpahayag si Victor Yumol, ang igsuon sa suspect, nga walay away tali sa pamilya Yumol ug tali sa pamilya Forigay. Ang duha ka pamilya karon parihong nangita og hustisya. Edit Kadoay, News 10 Philippines. Stay safe. At tangi! Tribal Village sa Magsaysay Park, Davao City, gipanindot para sa face-to-face Kadayawan Festival. O biyahidor nga taga General Santos City, naharang sa checkpoint kay nagdala og pistula. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Do you want to be beautiful inside out? Visit RNC Lounge Aesthetics and Wellness, located at Door 3, Molavi Building, Emilio Jacinto Street, Davao City. Your total beauty and wellness center. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer Junior College and the following courses: Now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now.
portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Double Light and Power Company. Biyahidor nga taga General Santos City naharang sa checkpoint sa TF Davao ug Turil Police sa Barangay Sirawan, Turil District, Davao City kaganihang buntag Agosto 2, 2022 kay nagdala og pistula. Nasignit sa mga otoridad ang caliber 40 nga pistula nga naay mga bala. Giila sa mga sundalo sa TF Davao ang suspect nga si Helbert Caliston, residente sa Block 3, Lot 21, Santa Monica, Kalumpang, General Santos City. Ang suspect nagmaneho sa puting van nga pasulod sa Davao City. Gi-turn over dayon sa mga sundalo ngadto sa Turil Police Station ang dinakpan. Ablihan na karong adlawng Biyernes ang Tribal Village sulod sa Magsaysay Park, Davao City nga magrepresenta sa 11 ka mga tribo sa syudad nga apel sa selebrasyon sa Kadayawan Festival. Gi-renovate ang village kay duha ka tuig kining wala mapasundayag tungod sa pandemya. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Gihatagag importansya sa 11 ka mga tribo sa Davao City ang ilang tagsa-tagsa ka mga kultura o gipayla-ila pinaagi sa tribal village sulod sa Magsaysay Park. Girenovate ug mas gipanindot pa sa lain-laing tribo ang ilang tribal house diin makita sa sulod ang ilang mga gipasundayag nga mga produkto, bililhon nga mga butang ug mga memorabilia. Tungod sa pandemya, kapindua ka tuig sab naundang ang aktwal nga pagpasundayag sa ilang mabulukong kultura ug tradisyon atol sa pagsaulog sa tinuig nga Kadayawan Festival. Pinaagi sa Executive Order No. 21 Series of 2002 sa Davao City LGU, balik face-to-face na ang Kadayawan Festival karong tuiga. Kini subay sa gipagulang anunsyo sa official Facebook page sa Kadayawan Festival nitong bulan sa Hunyo. Maayo jud nagpapasalamat jud ko sa Ginoo, at least wala na nabalik na mi amo ang kuan na mga village, at least mapakita namo ang amo ang tribo sa ibang-ibang sa ibang-ibang places ba. Yun ang importante makita. At saka at least enjoy na tayo sa mga lahat ng mga Davawinyo na balik ng atong Kadayawan sa Davao. Ay siyempre, grabe ka, halipay nako. Grabe jud. Kami mapasalamaton tungod kay sa sulod sa duha ka tuig nga wala mapahigayon ang Kadayawan, ug karon kaluoy sa Ginoo na mapahigayon jud ang Kadayawan adiri sa tribal na ami mga makita nila ang amo ang mga accessories sa kaning og sa amo ang mga luto nga mga kanang sa bagubok lata nga specialty nga luto, mga lulot og sa amo ang mga delicacies. Nalipay sab ang Dabawenyong si Fatima ug ang iyang pamilya nga mobalik na gyud ang kabibo sa syudad, sanglit face-to-face na ang selebrasyon sa Kadayawan karong tuiga. Excited na sab sila sa iyang tibok pamilya nga makalaag sa tribal village. Yes po, nagalaag po mi kanang every Kadayawan jud kay makita man gud namo nga kanang murag gina-renovate ang bawat tribal houses, tapos gusto namo makita ang kanang murag mga bago na nasa tribal houses na naa-adhere sa ato ang Magsaysay Park po. Since wala man tay Kadayawan for 2 years na, kay feel nako kanang mas mo dagsa jud ang mga tao ana unya kay mas mo bongga ang pag-celebrate sa Kadayawan Festival, og kanang kuan lang jud nato nga ang atong safety kay since COVID pa man pud karon. Hulyo 19 dihang gisugdan ang renovation sa mga tribal house sa 11 ka mga tribo sa tribal village sa Magsaysay Park. Karong Biyernes, Agosto 5, ablihan na kinigbalik sa publiko. Kahinumduman nga gigahinan og pondo sa lokal nga gobyerno sa Davao City ang pagpaayo sa tribal village aron mabalik ang kanindot niini. Ingon man, mahatagag atensyon ang kabililhon sa kultura ug tradisyon sa nagkadayang tribus sa syudad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe. 51 na katuig nga nanerbisyo ang Davao Oriental Provincial Medical Center ug ang provincial nga panggamhanan ang nagpadagan niini.
Apan sa anibersaryo sa iyang katukuran, dunay plano si Davao Oriental Governor Corazon Malanyaon aron mas mapalapdan pa ang serbisyo sa naisgutang hospital ug aron mas daghan pa kini og mahimo alang sa katawhan ug sa iyang probinsya. Ani ang report ni Regelan Iyama. Pakusgan o palapdan pa ang serbisyo sa Davao Oriental Provincial Medical Center. Og tungod niini, gilaraw ni Gobernador Corazon Malanyaon nga himuon kining National Hospital aron mas mahatagan pa og suporta sa nasyonal nga panggamhanan. Ang Davao Provincial Hospital dunay bed capacity nga 100 apan sagad moabot sa 300 ang pasyente libre sa tanang residente sa nasgutang probinsya. Atol sa pagsaulog sa ika-51 nga anibersaryo, dunay gianunsyo ang gobernadora nga I think after having gone through a lot for 51 years and you have seen what it is now, there really is a need for us to really preserve the gains that we have so far achieved. So, dili na nato pabayaan na mawala pa o ato pagyod, paayuhon pagyod, no? Kining atong hospital. Although at one time I intimated but of course this is going to be subject to a lot of consultations and hearings when I talked to Dr. Bersaldo about the possibility of really having this converted into a national hospital so that we can get all the support that the national government. We are okay. That is our intention. That's why I am just trying to it's just an idea, no? After knowing that really the provincial government by itself cannot really fully support the needs of the hospital to meet also the needs of the population of our province. nalipay ang mga empleyado sa dihang gianunsyo ni Gobernadora Malanyaon ang plano nini human nakita nga mas midako ang kinahanglan nga suporta aron mahatag ang tanang gikinahanglan sa Davao Oriental Provincial Medical Center. Sa kasamtangan, todo ang suporta sa provincial government sa mga panginahanglanon sa hospital, bisan pa man nga nagilaid ang ekonomiya sa nasod. Tungod kay matod ni Gobernadora Malanyaon, kinahanglang matubag ang panginahanglanon sa panglawas sa katawhan kay ang gobyerno lang ang ilang kadaganan. Matod ni Malanyaon, dako ang iyang pagtuo nga ang planong maghimo og National Hospital suportahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sana, no? Kasi I know that the trust of President Bongbong, when he was a senator then, I think he was the first one to introduce yung bill which would nationalize most local hospitals. So this time, I think it would not be difficult for me to ask him to also help us in really making his more or less vision come true that local hospitals should all be or locally run hospitals should be nationalized. So aron makakuha yung dagan pa yung mga facilities o dagan pa yung mga professionals who could be hired and more employees could be hired dahil they can very well afford. And I think, as I said, with that reaction from you, so I'm more confident now that I can have this dream of really converting this into a state-owned or national government-run hospital council. So, manghinaot ko na kita tanan, magkaiusap. Gihangyo sa gobernadora nga timanon sa mga hospital staff o medical practitioners nga taasan ang ilang presensya sa pagserbisyo sa ilang mga pasyente. Ang hospital is really one very essential component sa atong gobyerno. The reason why you're here, you have decided to pursue your career here is because you are committed to really help those who need help, particularly the sick. So what is my expectation then, as I said, so tinanan ko sa akong inaugural address, no? Number one talaga ang atong relasyon sa atong mga pasyente. So I beg of you, will you please try to commiserate with the situation of our patients.
You are actually attending to poor clients and kung ang in the private sector, if it is a private company. So your clients are poor, so be patient. Your clients are not too well educated, not well schooled. So you really have to observe yung talagang extreme patience. Kay kadaghanan sa ila, wala pasabot. And the last recourse that they usually do when they get sick is going to hospital. And dili tanan maka-afford sa private hospitals. Kaya kung maka-afford pa sila, wala sila dinhi. Diba? So, mauna ay atong bation because sa atong, para bang, ang ako dinhi, ang atong tanawan, we are supposed to be very religious people. We all believe in God. We love God. So, if you love God, then love the people that God wants you to serve. Matod ni Malanyaon nga ang nanerbisyo sa publiko kinahanglan nga andam motubag sa panginahanglan sa katawhan kay mao man kini ang ilang gipanumpaan sa dihang misulod sila sa panerbisyo. Regilan Yaman, Newsline Philippines, stay safe. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. Ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na inyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab bininyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!